Maayong gabi sa tanan. So dili na to lang ngayon ang pagpaambit sa pulong sa Ginoo og nang hinaot ko og nagaampo nga sa hinay-hinay nakabaton kita og kalinaw sa atong panghuna-huna og sa atong kasing-kasing bisan pa man sa nini nga sitwasyon nga adunay nawala no nga atong hinigugma or ato ang kapamilya no. Padayon na to ang pagpahimaya sa Ginoo bisan pa sa hasubo nga panghitabo pinaagi niini nga kamatayon nga diin ato gihapon mapaambit ang pulong sa Ginoo. So magampo ta alang sa ato ang pagsugod. Amahan namo nga langitnon amo ka Ginoong giday gipasalamatan. Lord God sa lain na pod nga adlaw sa matag usa Ginoo nga kami Ginoo nga mga buhi. Ani akaron Ginoo nagatigom ug nagatapok aron Ginoo hiusa Ginoo sa makipagtimbayayong Lord God sa nahitabo karon Ginoo sa kasakit Ginoo nga gidala sa matag usa Lord God labi na Ginoo ang pamilya Ginoo ni Yuyo Junior. Padayon ka Ginoo mamuhat nga bisan pa sa iyahang kamatayon Ginoo mamahimo kini nga panalangin ug mamahimo kani Ginoo nga magmabungahon Lord God nga dili masayang ang iya Ginoong pagkawala nga diin Lord God ikaw gihapon Ginoo ang mahimaya o ikaw gihapon Ginoo ang magapamuhat labi na Ginoo sa labi na namo karon nga buhi Ginoo. Aduna ka Ginoo itumong ug aduna kay plano kaning tanan dili kani siya tsamba kun dili imuha ni gi-orchestrate sa matag usa ka kinabuhi kay imuha man kami nga gihigugma ug imuha pod kami Ginoo nga ginaplanuhan og mga maayo nga butang haron kami dili mahitumpawak ug dili kami mawala sa imong kabubuton. Ikaw Ginoo magpadayag ug ikaw Ginoo magahatag og kaalam ablihi ang hunahuna ug kasing-kasing sa matag usa karon nga diin Ginoo ang matag pulong Ginoo nga among pagasawan Ginoo mamahimo kani Ginoo nga tambal sa mga kasing-kasing Ginoo nga nagmagul-anon o kasing-kasing Ginoo nga nawad-an na Ginoo og paglaom. Ikaw Ginoo Dios ang muhupay ug ikaw Ginoo Dios ang makigsulti sa matag kinabuhi. Salamat Ginoo nintaknas kagabion amo ka Ginoo nga giday gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Karon ato ang ablihon ang ato ang mga Biblia diha sa Salmo. Ang atong topic karon na diha sa Salmo 90:12 no. Naghisgot kini ug unsa di ay kamahinungdanon ang pagkahibaw nato sa dagan sa ato ang kinabuhi. Kay kinahanglan ta makabaton og kahibalo o kinahanglan ta magbinantayon dili ta magdanghag sa ato ang pagkinabuhi nga kana bitong feeling nato nga ay di man siguro tinuod nga mobalik ang Ginoo o di man siguro tinuod nga hapit na mobalik ang Ginoo. So sa una no sa gamay pa ko makadungog ta nga ang Ginoo hapit na mobalik na mga katalagman makadungog ta nga na ang Ginoo hapit na mobalik. So kat sa una kung usa pa to siya ka dupa kung ato to siyang sukdon pero karon kumingking na lang siguro no ang distansya nga ang Ginoo hapit na gyud mo balik. Usahay dili ta magsalig igsuon nga miingon ta nga ang Ginoo dugay kay mo balik. Kay nga naman gigrasyahan ra gyud ta kay daghan pa gyud kaayo ang wala maabti sa pulong sa Ginoo. Mao na nga dili ta magpakumpiyansa og ikaw nga naminaw karon kabalo ba ka og nganong buhi pa ka kay wala pa ka maandam actually. Gigrasyahan pa na imong kinabuhi ang tud mo abot ka sa paghinulsol. So basahon na to ang Salmo 90 12 ingon diri busa paamguha kami sa kamubo sa among kinabuhi aron mahimo kaming maalamon. Naipulong sa Ginoo diri nga nagsulti niingon si Haring David nga nangayo siya kaalam sa Ginoo nga paamguhon siya or ang mga tawo sa kamubo sa atuang kinabuhi aron kuno nga mamahimo kang maalamon. Kaning maalamon ba aron dili ka magkinabuhi nga danghag. Aron magkinabuhi ang matag tawo kung maalamon ka, kabalo ka ug unsa ka mubo sa imong kinabuhi, magbinantayon ka sa imong kinabuhi. Dili nimo usik-usikan imong panahon, dili nimo usik-usikan ang mga panalangin, mga resources nga gihatag sa Ginoo sa imuha. No, nga kanang mga panalangin sa Ginoo dili din nagamito nato sa mga walay hinungdan, no? Kana mga panalangin nga gihatag sa Ginoo kinahanglan kana nga panalangin malipay atong pamilya, malipay ang Ginoo ni ana. Dili nimo na siya usik-usikan nga makadaot sa imuhang kinabuhi. No, na mga tawo igsuon nga imbis taas pa unta ang ilang kinabuhi, apan kay ila man kini nga giabusaran,
nahimo na hinuon kining mubo. So nangan nga imbis nga healthy unta imong lawas pero kay imuha man na siyang imuha man na gibugabugahan sa aso o imuha man na siyang imuhang atay imo man pud nang gihumol-humol sa mga tanduay. Gihumol-humol nimo sa mga acid. No mao na siya nga imbis kay tagaan unta ka sa ginugtaas ng kinabuhi, nahimo na lang hinuong mubo kay ang imong lawas imuha man giabusaran. Kabalo ba ka nga ang matag bahin sa to ang lawas mahal kaayo ni siya. Dili ini siya ma-afford ni bisan kinsa. Sayon ra kaayo kitilon ang kinabuhi no. Pero actually kung presyuhan ni nato dili ta kabayad no. Mao bitaw na nga si Ginoong Hesus gayud ang nibayad og nagpakamatay alang sa atong mga sala. Imagine hari. Ang usa ka hari, ang anak sa atong Ginoo nga si Ginoong Hesus ninaog gikan sa langit diri sa kalibutan. Kay aron ikaw ug ako tungod kay precious kaayo ka, matahom, importante kaayo ka sa yaha, balwabol ka kaayo. Gibarter gyud niya ang iyang kinabuhi, pwede gyud unta dili, no? Pwede gyud unta dili. Kana pa lang siya daan ba nga kaalam kung atuan na siyang sabton, kana daan nga sitwasyon nga ang Ginoo ninaog diri sa kalibutan. Nag-ingon diya sa Juan 3:16 kay gihugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Aron ang tanan nga mutuog mudawat kaniya dili malaglag, hinuon makabaton og kinabuhing walay katapusan. So kung atong sabton igsuon kinsa ra man uroy ta nga pakamatyan sa Ginoo, pwede ra man gyud intawon ta. Dili tubuson sa Ginoo. Pero kung imong lapdon ang imong unahuna, imagine nga ang usa ka hari anak sa Ginoo walay sala, gwapo na siya kaayo, gidescribe na siya sa Biblia nga gwapo kay na si Ginoong Hesus. Ninaog diri sa kalibutan aron lang gyud intawon na atay tsansa nga maluwas si kinsa katong mutuo og mudawat. Inga na kabililhon ang ato ang kinabuhi, maong dili ni siya angay abusaran, maong dili ni siya angay gamiton sa walay hinungdan, maong dili ni siya angay gamiton sa pagpakasala, no? Kay mismo ang atong Ginoo nakibarter sa iyang kinabuhi alang nato. So inga na ka-precious ang atong kinabuhi. Hinaot no nga matausa nga naminaw karon, makahinuklog siya ba? Makahinuklog ta ba nga importante day kayo ang imuhang lawas sa Ginoo nga mahimo na siyang templo sa Ginoo, mahimo na siyang makahimuot sa Ginoo nga dili nimo abusaran. Dili na to abusaran kun dili atong ipagamit sa Ginoo igsuon. So inga na ka importante ang ato ang kinabuhi. Mao na nga kung ikaw musunod ka sa Ginoo, moalagad ka sa Ginoo, dili ka makaingon nga sayang nga may pato ako ang pari didto kay kanang naay siya ray nagbuot sa iyang kinabuhi, nabuhat pa niya ang tanan niya nga gusto. Dili, no? Kay ngano man mubo ra kayo ang kinabuhi, maong gipahimangnuan ta nga dapat mangayo ta sa Ginoo kaalam nga magbinantayon ta nga mubo ra ang kinabuhi. Ang imong kinabuhi nga imuhang gipagamit sa Ginoo dili na siya makawang. Kay ngano man niingon diri sa Juan, no? Ingon diri sa Juan 11:25 to 26. Og si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi, no? Kung ikaw nagtuo ka sa Ginoo ang imong kinabuhi iyang gihatag niya. Mamatay man ikaw diha sa imong physical nga bahin, apa naay saad ang Ginoo nga mabanhaw ka. Timan-i nga mubo ra gyud kaayo ang kinabuhi igsuon. Kung ang imong kinabuhi wala na nimo gihatag sa Ginoo, ay adto gyud na hukman gyud na dito sa impierno. O wala na si bisan kinsa nga makapagawas nimo diadto kay ang impierno usa ka lugar nga walay exit. Dili ka makalingkawas didto. Mauna nga ayaw paguna-una sa mga butang diri sa kalibutan nga gitan-aw nimo feeling nimo gina-enjoy sa mga tawo, no. Managiingon nga buhi pa ng tawhana pero ang iyang kalagna na sa impierno. Ayaw kaibog ana igsuon. Muna kung ikaw aduna kay kahingawa sa imong isig ka tawo, sa labi na sa atong isig ka pamilya, kinahanglan nga atong kinabuhi mamahimong ehemplo ngadto sa uban karon ang uban makakitag kahayag pinaagi sa atong kinabuhi. Nag-ingon atong padayunon diha pod sa 26, ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Noon ingon siya og ang tanan nga buhi nga mituo kanako dili gayud mamatay. Unsay buot pasabot ana? Dili baka mamatay sa physical? Of course dili kay ang tanan mamatay man gayon. Buot pasabot nga dili mamatay ang imuhang espiritu. Kun dili gitagaan nakadaan sa Ginoo kasiguraduhan nga ang imuhang kalag safety na siyang daan. Kanindot ana igsuon nga mulakaw ta bisan unsay dagan sa ato ang kinabuhi.
wala na kay gikahadlukan, no? Bisan unsa pay imong pagabuhaton, wala na kay gikahadlukan kay ngano man nakasiguro na ka nga ang imong espiritu ang tag-iya mao na ang Ginoo. Unya makita nimo na sa bunga igsuon, dili ka makaingon nga ay nituo man ko og nidawat sa Ginoo. Pero tan-awa imong kinabuhi. Kita mismo makahibaw ta sa ato ang sulod sa atong kasing-kasing. Tan-awa na to atong kinabuhi kung naglakaw ba na siya uyon sa kabubuton sa Ginoo kay ang tanan nga nituo og midawat kang Ginoong Hesus naagyud na siya bunga. Unsa nga bunga? Bunga sa pagkamatarong ug bunga sa kabag-uhan. No nga ang imong kinabuhi dili na ikaw ang nagbuot kundi ang nagbuot ana ang Ginoo na. So mao na ni karon no nga kani nga sitwasyon nga nahitabo kang junior no nga tiaw na nga kanang naay kung dili ka magpailalom sa usa ka leadership na wala gyud ay mo nagiingon nga di ka nagtuo ko ayaw mo kasuko sa ni pastor di ana kung wala man gani siya muwali or mo serve nga na kay gialaw ra na siya sa Ginoo, gugma ra na siya sa Ginoo kay ngano man aron makita nato nga ang tawo kinahanglan siya leader, dili ta no man is an island, di ka pwede mag-inusara o di ta pwede magbuot-buot ra sa atong kinabuhi, mo submit gyud ta, no? Kay ngano man kung kita-kita ra, lisod kaayo gyud. Way mo tabang natong pahaluna. Mao na nga ato gyung cheko ng ato ang mga kinabuhi. Kinahanglan magpailawom ta sa usa ka leader nga gi-appoint sa Ginoo. Kay aron magkinaunsa na imo tabang nato. No, ang pulong sa Ginoo nagsulti man nga kanang diha sa iglesia magtinabangay kamo. Pero kung kita mismo wala pud ta motabang diha sa iglesia, naunsa may ilang ibalik diri nato nga ingon baya ang Lucas 6, na verse diha sa Lucas 6 nga kanang naay ug unsay imong gitanom muani ka. So mao na no nga gina-encourage nako ang tanan nga mupaduol gyud diha sa Ginoo ug magpasilong diha sa leader nga gi-appoint sa Ginoo diha ang dapita kay kanang naay ka nagipili man gyud na sila sa Ginoo. Gialaw man gyud na sila sa Ginoo nga mao ibutang diha. Ang kamatayon igsuon wala na siya kadaugan ni adtong mga nagatuo ug nagsunod sa Ginoo. Nag-ingon diha sa unang Korinto 15:55. Ingon diri nga o kamatayon hain na ang imong kadaugan. Kay actually ang tanan nga naay Ginoong Hesus dili mo daog kaniya ang kamatayon. Kay kanang kamatayon pag nanakay Ginoo dili na siya sakit, no? Kato bitaw mga disciple ni Jesus nga gipangpatay. Actually wala pa gipatay ang ilang lawas, nibuwag na ang ilang espiritu nga di na sila kabati og sakit o kalag. Kay kaning kalag nato mao man siya mobati og sakit. Kato mga disciple nga ipanglungguan og ulo, kato sila si Stephen, si Steban, katong mga missionary nga tuwa sa layong dapit unya kanang naay gipang persecute sila. Dili na sakit ang kamatayon adto nila kay ngano man sa dihang nibuwag ng ilang kalag ang ilang lawas na nabilin bisag buhi pa sila kay ngano man dili na sila kabati og sakit. Mao na diri sa pulong sa Ginoo ingon, o kamatayon hain na ang imong kadaugan. O kamatayon hain na ang imong kalala. Buot pasabot wala na ilala sa kamatayon ni adtong nanay Ginoo. Dili nakakabati og sakit, no? Katong mga na ang ilang kalag sigurado na nga panglangit kay dili na sila pabation sa Ginoo. Kaya ang physical kung wala na diha ang kalag dili na siya kabati og sakit, no? Apan katong mga walay tinuod nga Dios sa ilang kinabuhi, sakitan pa to diha in physical, samot na gyud didto sa ikaduha nga kamatayon. Mo na karon igsuon kani nga wala ni siya nag-condemn sa matag usa kundi nagpahinumdum ni siya nato, no? Nga kinahanglan magbinantayon kita sa ato ang pagkinabuhi. Baliko na to dito sa Salmo 90:12 nga ayo pagsalig wa ka kahibaw, wala gyud ta kahibalo kung unsay mahitabo nato ugma sa unahan. Mao na nga kani nga pulong sa Ginoo usa ni pagpadayag og ugma sa Ginoo nga kita magbinantayon nga at least kung muhawa ta niini nga kalibutan. Muhawa ta niini nga kalibutan, sureball na ta sa ato ang kinabuhi kay ato namang gisurrender ug nisunod man ta sa kabubuton sa Ginoo. Mao na nga ayaw mo kabalaka bisan si Yuyo Junior gikuha na siya sa Ginoo, wala man pud ta kahibalo kay ang Ginoo ra may nasayod niya, no? Who knows di ay nga diha sa wa pa siya mabugtoi sa iyang kinabuhi ni dawat siya sa Ginoo. Naghinulsol siya. Maayo na lang nang ingana, mas maayo na lang gyud na nga padung ka mamatay nga nasakit ka kaysa padung ka namatay nga aksidente ka wa ka kahibaw mamatay na dai ka, dili na nakakapanghinulsol. Pero kanang mga tawo nga nagsakit nga wa pa dayon sila gibugtuan sa kinabuhi nakapanghinulsol na sila.
Kay ang Ginoo wala man magsaad nga mingon ugma na ka nako pa kuanon, ugma na ka nako pasayloon sa imong sala. Karon dayon pag maghinulsol ka ang Ginoo mo pasaylo gyud nimo. Labi na kung itugyan nimo sa Ginoo ang imong espiritu. Muna nga kani nga kamatayon ni Yuyu Junior ug kanang mga na sitwasyon nga nahitabo diha karon. Gialaw ra ni siya sa Ginoo kay pagpadayag ra gihapon ni sa iyang plano nga nindot sa ato ang kinabuhi. So at least ang iyang kamatayon wala gihapon masayang. Kay kaning pulong sa Ginoo igsuon mao ni siya ang pinaka-importante nga panghitabo sa tong kinabuhi nga atong madunggan. Mao ni siya. Kay nga naman kaning pulong sa Ginoo dili ni dayon-dayon madunggan nato. Dili tanang tawo moabli sa pulong sa Ginoo. Karon napugos ka og paminaw. Napugos ka og paminaw kay naa may nawala. So mo na karon kay nakadungog man ka ibutang sa imong kasing-kasing nga ang Ginoo nagatiman di ayog nangita og naghulat diha kanimo. Muna ayo usiki ang imong kinabuhi no. Walay tsamba igsuon. Muna nga padayon no. Padayon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo hangtod mahumaning ikasiyam kagabi no sa ngingon sa awake sa wake ni Yuyu Junior. So magampo ta, mao lang to ang ako ang pagpaambit, amahan nga langit nun. Salamat Lord ni intak nas kagabion. Ikaw o Dios magapanalangin Ginoo ug ikaw o Dios makipagsulti sa imuha Ginoong mga katawhan Ginoo nga gitugutan nimo karon nga makadungog sa imong pulong. Wala gyud Ginoo itsamba diha kanimo ang tanan imong gi-orchestrate ug nagtuo ko Ginoo nga ang tanan nga nakadungog aduna kay nindot nga plano sa ilang kinabuhi. Thank you Lord God nga ang tanan Ginoo pinaagi Ginoo sa hikap sa imong balaan nga espiritu makabaton og kalipay kalinaw. Lord ang tanan Ginoo nga nagmagulaanon Ginoo makabati Ginoo kasiguraduhan Lord God nga after Ginoo sa kamatayon naa Ginoo assurance diha kanimo. Og Lord akong giampo Lord Jesus nga nga ang kani nga kagabion Ginoo mahimong magmabungahon nga ang matag tawo Ginoo nga naa karon mahimong mapasalamaton Lord God bisan pa sa mapanghitabo kay dili lamang kami Ginoo magpasalamat sa mga butang nga maayo sa mga butang nga gipanalanginan kami apan Lord gitudluan pud mi nimo Ginoo nga magpasalamat bisan pa sa mga butang sa mga butang nga lisod ug sa mga butang sa kawaladon. Thank you Lord nga kani Ginoo nga panghitabo gitugutan nimo Ginoo aron kami Ginoo makadungog sa imong pulong. Ikaw Ginoo magapanalangin ug magauban sa imong mga anak Ginoo nga naa karon nga nagapaminaw. Kaning tanan akong ginaampo Lord God ug ginapasalamatan diha lamang sa imong anak nga si Jesus nga among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. God bless everyone.